Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani anak kita sa 15 nga Domingo, sulod sa ordinaryong panahon. Diha sa atong kinabuhi, kanunay kitang makatagbo og daghan kaayong tawo. Apan kadaghanan kanila mga tawo lamang alang kanato. Buot ipasabot nga wala nato sila mailhi kay mga dumuduong man sila og wala nato atagig pagtagad. Apan gitawag kita sa Dios sa pagpanginlabot, paghatag og pagtagad og pagtabang sa ilang panginahanglan. Apan nganong buhaton man nato kini ngadto kanila? Kinsa man di ay ang atong silingan? Ang atong ebanghelyo karon nagkanayon nga ang atong silingan mao kadtong mga tawo nga nanginahanglan sa atong panabang uban ang tumang kaluoy sa ilang kahimtang. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online, and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management, and staff. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Nasa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami.
Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron pagpangamaalang kanamo. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit mong hari, Diyos amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagarugtan sa salat sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon ko, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos, ang kahayag sa imong kamatuuran, nagatultol ka namo nganha kang Kristo. Himoa nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Kini among gipangayo, tinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon ngadto sa katawhan, kung patalinghugan ninyo siya ug tumanon niya ang mga sugo nga nahisulat niining basahona, ug kung mubalik kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa kinasingkasing gayud. Dili lisod ang gihatag ko kaninyong sugo karong adlaw. Wala kinadidto sa langit ni atua sa layo. Dili kamo makaingon, kinsa may mukuha niini alang kanato, aron kita makadungog ug makatuman niini. Wala usab kini didto sa tabok sa lawod nga muingon kamo, kinsa may mutabok aron pagkuha niini, aron makadungog kita ug makatuman niini. Duol ra kaayo kini kaninyo, anaara kini sa inyong baba ug kasing-kasing, busa makatuman kamo niini. Ang pulong sa Ginoo. Pangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan.
panahon sa imong kaayo, O Diyos. Sa imong dakong kaluoy, tubag ako, sa imong walay hunong nga panabang. Tubag ako, Ginoo, kay walay kinutuban ng imong kaayo. Sa imong kaluoy, lingia ako. Naguol ako, o ganiya sa kasakit. O Diyos, sa imong nakaluluwas na hinabang, panalipdi ako. Daikon ko ang ngalan sa Diyos, diha sa awit. O ginayawan ko siya, uban sa pasalamat. Dapot sa Ginoo, sa iyong kinahanglan, o mabuhi kamo. Tanawa, kamong mga mapaubsanon, o pagsadya. Kamo nga nangita sa Diyos, naglipayon ta ang inyong mga kasing-kasing. Kayang Ginoo, nagpatalinghog sa kabus, ugang iyahang nagigapos, dili niya tamayon. Nagluwas sa Siyon, ug nagtukod pag-usab sa mga syudad sa Huda. Ang mga anak sa iyang mga sulugoon, maoy makapanunod niini, ug sila nga naigugma sa imong ngalan, magpuyo niini. Tawag sa Ginoo, sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuha. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta. Makita ug dili makita. Mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, o diha kaniya ang tanan na himutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanan.
Kay pagbuo sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak. Di pasikuli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit o sa yuta. Nakigdait ang Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak dito sa cross. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. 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 Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Jesus. Nangutana siya, magtutudlo unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan, giunsa man nimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong huna-huna, ug higugmaa ang imong isig katawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya, ug maong nga nangutana siya kang Jesus, kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog ug gibiyaan nga himat-yon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana, sa pagkakita niya sa tao milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita ug miduol siya ug mitan-aw sa tao ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalana, nahiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tao naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niya lana ug bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, galma siya ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos sa pag-ingon, karon kinsa man niining tulo sa imong huna-huna ang nagpakita nga isig katawo sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya, si Jesus miingon, busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo. Atong nadungog ang Ebanghelyo nga
familiar na kaayo ta. Tungod ni ana, nakapangutana ko, sa karon nga panahon ba, naa pa ba tay makita nga Good Samaritan? Makakita pa ba ta og sama ni ining kinaiyaha sa Good Samaritan? Niining akong pagwali karon mga igsuon, ako na malandong sa posible nga tubag ni adtong pangutanaha. Ang Good Samaritan baya, sama siya kanato, pilgrim, nagpanaw, nagabiyahe, naglakaw, pilgrim. Nakasuroy na ba ang tanan sa mga pilgrim churches? Ang atong pagbiyahe, ang atong panaw, ang atong paglakaw, pagbisita, dunay kapupariha sa nahitabo sa usa ka Samarianhon, nahitabo sa Good Samaritan. Mibiyahe ba yan ni siya? Nya, ang maong Good Samaritan, nasama kanato pilgrim, makamao siyang mututok ug mupakita og puangod. Akong klaruhon, ang maong Good Samaritan, makamao siya mututok ug mupakita og puangod. Kini nga mga linya, kini nga description, ako ning gihuwaman gikan ni anhing Pope Francis. The Good Samaritan was able to see and to have compassion. Walang siya nitanaw, para nako dunatay lang nga Cebuano nga termino, mitutok o mipakita og puangod, compassion. O base niya na mga igsuon, tuguti ko pag paambit, unsay atong mamahimo nga ilhanan nga naapadi tay makita sa atong panahon karon ba nga mga Good Samaritan andam mututok ug andam mo pakitag puangod sa iyang padayon nga panaw. Na ako'y tulo dinhi, hinaot dili mo mubalik og katog. Una, nindot nga ilhanan sa usa ka Good Samaritan, mao kining dili dalo nga tawo ang Good Samaritan, mga igsuon. Wala baya magdinaw ang Ginoo nato? Kaya ang Ginoo nagmanggihatagon kaayo nato. Nya nganong magdinaw man ta nga wala man tay mada, inig kamatay ta. Kung kita mamatay na, nabagod tay mada, nabay ni balik na kalag sa inyong parente, nga ningon, uy, nakadadyo ko kuhan, wag gano. Kung naadi ay naay minatay nga nakada, ing ako palihog, kay wala pa ko kasugat. Sod sa akong mga pila na ko katuig sa kalibutan, 33 na, wapaw kay bao nga nainibalik nga ni na gika na matay niya ingon gipadamgoy nakadako og kini wag itoy mada baya nganong magdinaw man nya ang ato sa pagkamanggihatagon dili man ingon nga wa na lang putay ibilin nato andang ta sa pagpaambit sa unsay naa dili ingon nga wa na sa kay imo kay ingon niya kog daw dili mga igsuon. Sama sa Good Samaritan. Nindot kay siya mga pulong galma siya o ginigbalik ko dinhi bayran ko ikaw sa imong magasto. Nya sa wala pa to, mi-effort siya gipasakay niya siyang yang hayop gihatod dito sa abutanan, gialimahan siya. Wa siya magdinaw sa unsalay naa niya. Mga igsoon, kunar tay mga kaila nga mga tao karon nga so far
usa or duha nga wa gyud makaingon ta dinhi siya daw nga tao. Yes, salamat sa Dios napadi ay good Samaritan nga makita karong panahona. Ari na ko si kaduha kay basin natagak na ang inyong mga udya kay nibalik limog katuog. Ang good Samaritan mga igsuon andam magpakabana. Magpakabana dili aron magpatagad o baka aron dahigon ato ng karon. Ang pagpakabana dili aron ta matagad o baka dahigon. O careful kayong uban mo gamit nga ang pagpakabana manginlabot dili kuno manghilabot. Pero mo mas at home ko para walay lalis kaayo pagpakabana. Tinudanay ang ato paghatag og kaayuhan sa atong isig katao. Pagpakabana kana. Sa English pabitaw, to do the good for its own sake. Para nako kana mo inindot nga pag-intindi sa termino pagpakabana. Nga mibuhat kita sa tinuuray sa unsay ikaayo sa atong isig katao. To do the good for its own sake. Because it is the good. Bahalag wala ni appreciation sa uban. Bahalag usahay dili din makit-an sa uban. Pero sayod ta, it is good. Sample ni ini kanang works of mercy, corporal works of mercy. We do that for its own sake. Ug kining nahitabo karon sa ebanghelyo, it is a corporal works of mercy. Buhat kini sa kaluoy. O, ningon din sa translation, ang Samariano nga nagapanaw ni adtong dalana miagi sa tulisan ug sa pagkakita niya sa tao na luoy siya. Tungod siyang kaluoy, nagpakabana siya yang gida nga sa abutanan. The rest is the story. Dili unta kita mag-apas og balos kana mo'y pagpakabana. Ikatulo, sa dili pa kumupadayon sa ikatulo, kung duna kita'y nasinati nga naaday nagpakabana pa na ako, bisan naanin niya akong dagway, iunahanin niya akong kahimtang, kamo mga masakiton, bisan tuod. Dili tiyaw, dili lalim ang inyong kahimtang. Apan duna mo'y nasinati nga pagpakabana sa inyong palibot, naa pa ang Good Samaritan. Ikatulo katapusan, aron makatug na tagbalik. Bitaw, katapusan mga igsoon, dunay ang Good Samaritan goes beyond the comfort zones. Beyond sa iyang comfort zones. Nga naman, dili baya niya to kaila niya ang mga Samarianhon wa gina mag-ayo ilang buot o wa gina mag-ayo ilang relasyon sa mga Hudiyo. Apan tanawa ang maanindot nga buhat sa Good Samaritan. He goes beyond the comfort zones. Na ako'y nakita nga hagit nga ang atong mga nangalagad diha sa gobyerno ba, wapay usa ka buwan sukad sa ilang paglingkod. Sila nga mga nakadaog sa milabay nga midterm elections. Sila nga atong iampo that they will go beyond the comfort zones ba. Hinaot madala nila ang maong kinaiya sa Good Samaritan nga wa magtan-aw kay di nato kaalyado, di nato kapartido, di nato tagaan sa unsay angay nga hinabang o tabang. Lain. Hagbayra ang campaign period, diha ta na mga partido sa campaign, pero ikay nakadaog. Hinaot ang atong pagpakabana, ang atong pagpangalagad alang sa tanan uy. And all the more hagiton ug iampo ta ang atong mga namunuan nga dili lang sila komportable diha silang opisina,
mususigid sila sa tinuod na kahimtang. They should go beyond the comfort zones. Ug kung doon na tayo kaila nga mga nakadaog, nga padayon, ug naningkamot, nga siya ni gawas sa iyang comfort zone. Salamat, nanay natakdan sa pagka-good Samaritan. Mga igsoon ko din ni Kristo, kini nga mga ilanan, dili daw, andam sa pagpakabana, may go out beyond sa iyang comfort zone, kinaiya kini sa Dios. O ginaot, hindi ta malimot, kini nga Dios, nagpakatao, mipuyo uban ka nato. To emphasize, kaya po din nato, pwede ginato kopyahon ang pagka-good Samaritan. Di ta magdinaw, andam ta magpakabana, bahalang misinterpret sa uban, basta I do it for the goodness sake. And labaw sa tanan, bisan usahay lisod, sangpit ta sa Ginoo, we go beyond our comfort zones. Hinaut ta unta. Ipadayag ta nga atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya samahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga mailawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay og gilubong, sa katulong adlaw nabanaw siya aron matuma ng kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mudangop kita karon ngadto sa Ginoo dala ang atong mga pagampo. Pangayoon nato nga ang iyang tingog magbag-o ka nato diya sa atong paghigugma sa Dios ug sa atong isig katao. Moingon kita, mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, padayong bukas sa paggiya sa Espiritu Santo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong, maglingkawas sa mga kabus, gikan sa kawadon, ug magwagtang sa tanang paagi sa inhustisya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa Ebanghelyo, o naninguha sa pagpahilom sa simbahan, nga maabli ang ilang mga dalunggan, alang sa tingog sa kalinaw, ug ang ilang mga kasing-kasing, alang sa makanunayong presensya sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga idaran, ug ang mga huyang, ug ilabi na sila nga himalatyon, mahupay tungod sa ilang kasayuran, sa naghingapin nga gugma ni Kristo,
Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga nangamatayng matuuhon, makaangko na sa ganti sa kinabuhing tunhay, didto sa langit noong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among mga pagampo. Diyos sa mga amahan, ikaw ang among kalig-on ug panalipod, abliha ang among mga kasing-kasing alang sa imong grasya, sa ingon, kanunay namong masayran ug buhaton ang imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay ikasako kanimo tungod sa imong layo, iluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kaayong laway sukun. Unsaon umaron paghalos kanimong iningtanan. Iluwas mo ako gikan sa sala, ug kanunay imong gipakita sa kaayong laway sukun. Sa kaayong laway sukun. Magampo kita nga kining ako ug inyo nga sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawata, Ginoo, ang mga gasa sa imong simbahan. Ug himua nga kining Eucharistia, magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi siyang pagkatawo, giuli niya ang pagkamatarong sa tawo. Pinaagi siyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha siyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Ug pinaagi siyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya,
naduyog sa tanan mo mga santos, diha sa ilang walay hunong nga awit sa pagdaig. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kadahuman, ulo ang langit o yuna sa ilig mong himala. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimong kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyag pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo, si Kristo namatay, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagaalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose yang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak sa mga langit, paday ko ng imong ngalan
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang hinalian, ang laog, ang himaya, ang tun sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Pakita ta ang panag-inig sa unay, panagdait, kalinaw. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka, Cordero sa Diyos na Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Walay gaong sa pagbugnaw ni Ana, dakong kalayo, hinuno asiyang nidaog, o sa kamatay na Padalis kutan, kay kini
Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eucharistia, himuang ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug ang iyang kasakit na hiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hariban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kaangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre, sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon kang Reverend Father C.J. Mayol, San Carlos Seminary, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Our Lady of Guadalupe Parish and Pauline Cooperators, Cebu City. Ug sa atong prayer group, Sitio Amor Faith Community, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash Online, and anonymous donors sa ila o sa inyong kamang gihatagon o makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni atong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nagulangan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak o Espiritu Santo, karon sa gihapon atong pagsimbahon, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon. Mayang adlaw! Welcome to Pauline's Media Center, Cebu. Dali! Sulod ka! Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, a guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others.
We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu.